people. So, ang Ginoo nagapili sa iyahang mga katawhan, no? Sa tinuod niya nga mga katawhan, mga kaigsunan. So, ang ikaduha, ngayon diri. Anong sa manadong? Live a holy life because power comes through holiness. No? Ngayon diri. Live a holy life because power comes through holiness. So puyong kita nga balaan. Kaya once balaan kita, inani magod. Once ana sa ato ang Dios sa ato ang kinabuhi, di ba gidawat na nato siya. Mahimo na tang anak. Once kaya iyan na tang anak, gidawat na nato siya. Naana siya magpuyo sa ato ang kinabuhi ug siya maoy magbalaan sa ato ang kinabuhi. So hinluan ta niya, no? Himuon ta niyang balaan nga pagkatao. Ug diha sa atong pagkabalaan, ug anaa siya sa ato ang kinabuhi, aduna kitay madawat nga gahom. Sumunay pinakanindot kay gaabo daytay gahom. Dili na basta-basta nga gahom. Ayaw mo pagdawat anang gahom nga lahi nga gahom. Kasi gusto mo gahom nga kanang gahom gyud nga. Mayroon mo di dak mumatay kay gumhanan ko. So, kanang gahom nga gikan sa Dios, mga kaigsunan. Kana unindot nga gahom, no? Walay lain nga pinakanindot nga gahom kanang gahom nga gikan sa Dios, mga kaigsunan. Okay. So, dayon siya diri sa Okay? Ngayon siya. Sa Leviticus 11:44. No? Ngayon siya. Kay ako, no? Basahan na din diha, pero ako na siya mabaron kay madalita. Di na ako magbasa-basa ng English, no? Leviticus 11:44. No? Pwede po na rin siya take note. Ngayon siya. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, ipabalaan ninyo ang inyong kaugalingon o magpakahidlo kay ako balaan. Klaro kayo, no? Kailangan naman siya nagpuyo sa imuhang kinabuhi kay siya balaan man, pakabalaan na po ang imuhang kinabuhi. Okay? O ngayon po diriya sa 1 Pedro 1:15 hangtod sa 16, niingon siya, apan sama sa santos nga nagtawag kaninyo, magpakahilo sa kamo sa tanan ninyong paggawi. Kay kini nahisulat, makahilo kamo kay ako balaan. Maunay akong giingon. Mayugay siya kay ako balaan, naagi siya nga ako balaan, kay ako balaan, kay nganuman nagpuyo man siya sa imuhang kinabuhi. So makahilo pud ka sa imuhang, makahimo ka paghinlo sa imuhang kinabuhi. Amin ba? Okay, kuha pa nato na mga kaisunan. Okay. No? Kinahanglan sa tanan natong pagawi, no? Himuon nato nga maayo, no? Ang atong pagawi sa ato ang kinabuhi. Aron kita mahimong hinlo atubangan sa Dios. Amen? Mao na ato ang giingon nga. Kaya ang atong tema is ningon nga pamaagi, no? Ug kung saan ato pagdawat ang gahom sa Dios. Sumaunay mga pamaagi, no? Uningon pagit siya diri sa nuwagan nato ang bersikulo sa Hebrew 12:14. Ningon siya diri. Mangita kamo sa kalinaw uban sa tanan, no? Ingon siya diri. O sa pagkabalaan nga walay bisan kinsa nga makita sa Ginoo kun wala kini. Giginahanglan di karo kayo. Walay makakita sa Ginoo kung wala kini. Kung dili ka balaan, delikado ang imong kinabuhi kini di ka kakita sa Dios. So giginahanglan nga balaan gyud ang ato ang kinabuhi. Hinlo ang ato ang kinabuhi. Atubangan sa Dios. Kay basig di gyud ka kakita, mahimo kang buta atubangan sa Dios. Amen ba? Kung ningon po siya diri sa 1 Tesalonica 4:7, niyon siya diri. Kay ang Dios wala magtawag kanato sa pagkadili putli. Klaro kayo. Kung dili sa pagpuyo sa usa ka kinabuhi
balaan. Okay. So, dili tag yun siya ingon hinlo. Kung dili balaan na yung itag balaan, which it means nga, ano siya? Ha? Holy gid kay ka. No? Holy people. No? Okay. So, ningon po siya diri. Kaya ang Diyos, ningon siya, kaya ang Diyos, wala magtawag ka na daw sa pagkadili-putli. So, kinahanglan, ang ayang gitawag, ang kana yung putli na kinabuhi. Mga kaigsoonan. Mao gyud na ang iyang gusto nga mga katauhan nga gusto niya nga pilion mga kaigsunan. Og ningon po siya sa Episo 4:24, o gisulod ninyo ang bagong tao nga nagibuhat sumala sa Dios sa pagkamatarong o pagkabalaan nga mahisama kaniya. So kinahanglan gyud mga kaigsunan sa tuang kinabuhi nga isulob gyud nato no ang pagkabalaan no sa ato ang kinabuhi nga mahisama pud ta nga ang Dios balaan. Amen ba? Okay. So kay katulod ingon, power comes through kingdom service of God. No? Nga nag-ingon siya nga ang gahom no gikan diha no sa ato ang pag-serve no nga giserve ta ang gahom gikan sa Dios nga nag-serve diri sa ato ang kinabuhi. Okay. So, ingon tayo sa 1 Corinto 4:20. Kaya ang gingarihan sa Dios dili nga pulos-pulong lamang, kundili gahom. No? Ningon siya. Kay ang gingarihan sa Dios dili nga pulos-pulong lamang, kundili gahom. So, klaro kay mga kaigsonan, no? Nga, naman ko, no? Ningon din nga, sa ato pa, di lang kay sa pagsulti sa pulong sa Dios, di lang kay sa pagbasa sa Biblia, o dili lang kay sa pagsimba, kundi dili siya taphaw ba, no? Wala siya na alang-alang, o dili kayo nagpakaroon, kundi imog yung kinabuhi, no? Sa imuhang kinabuhi ang mga pulong sa Dios, no? Nga kanang ang Dios gyud imuhang mangyabrihan, no? Ang imuhang kasing-kasing, imong ipasulod ang Dios sa imuhang kinabuhi. When it means nga gi-receive nimo si Jesus Christ sa imuhang kinabuhi. Kay nga naman, once gi-receive nimo si Jesus Christ sa imuhang kinabuhi, gipasulod nimo si Jesus Christ sa imuhang kinabuhi, makahimo ka sa mga makarelease ka og gahom ngadto sa uban. Wa ba nato na? No? Aduna kay gahom nga madawat sa imuhang kinabuhi. No? Ningon diri nga unsa diha nga gahom sa gingarian sa Dios, no? Ingon diri kay ang gingarian sa Dios dili lang pulos-pulong, no? So mauna buta ko pasabot nga once nga atong gidawat sa Ginoong Hesus na sa tuwang kinabuhi, no? Siya na ang mooy ang tanan wala imposible. Ang tanan gayud madawat nato pinaagi sa gahom sa Dios. Amen ba? Amen ba ta na? Okay. So muna mga kaigsonan nga ato gyud pasundlon si Ginoong Hesus sa tuwang kinabuhi. Example, no? Ang kanang pagbag-o sa tuwang kinabuhi, no? Dili magyud malikayan nga adunay mga struggle nga maabot sa tuwang kinabuhi. Ang ato lang himuon nga magbag-o ta. Magbag-o ta isip nga kana ang naatauban nato si Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi. Mo dili ta pwede nga magbag-o nga wala sab siya nag-uban, no? Nga nagsupak ra gihapon ta. It means nga nagbag-o ta nga naa siya sa tayong kinabuhi ug siya mo'y ato ang gisunod sa ato ang kinabuhi, no? It means nga makasukol ta ni ana sa pagbuhat sa maayo, no? Kay nga naman mayong kag nagbag-o ka unya wala nimo siya gidawat, wala nimo siya gi-accept sa imong kasing-kasing, unya wala pud ka nasunod sa iyang kabubuton, so makahimog gyud ka na sa dili maayo. Kuha ba nato na? No? Dili man ta makonsensya, no? Pero kung imo siyang gidawat sa imong kinabuhi, imo siyang gipapuyo, imo siyang gi-acceptar o ang iyang kabubuton mo
Amin ba? No? Ingon siya nga, makahimo kita sa pag-usab sa uban o makahimo pud ta sa pag-usab sa kanang bitaw na ay mga kanang mga kaigsuonan nato nga nahilayo sa atong buhi nga Dios, no? Makahimo usab kita ana sa pagtabang. Amin ba? Okay. Kanang aduna pud tay gahom, no? Once anaa na ang Dios sa atoa, once nagpuyok na siya sa atoang kinabuhi, aduna pud tay gahom sa pag-ayo, no? Makaayo ta sa mga sa mga masakiton, no? O makahimo pud ta sa pahupay sa mga kasing-kasing nga adunay mga kasakit, di ba? Makatambak ta, no inana no. So aduna tay gahom, no gahom nga gikan sa Dios. Amin ba tana? No? So sa Marcos 6:7 ingon diri nga adunay gahom sa pagbuntog sa mga kalisod sa kinabuhi, no? So adunay talay paglaom sa matag usa kanato nga makabuntog kita sa mga kalisdanan sa atoang kinabuhi, mga kalisod. So sa 1 Timothy 1:7 ingon diri, no? Ingon siya diri. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios, wala maghimo kanatong talawan, kundi naghatag kanato og gahom ug gugma sa pagpugong sa kaugalingon. So muna mga kaigsunan kay ang Dios gugma man, so ang balaang espiritu nga mosulod sa tuang kinabuhi, nga mooy magdikta sa tuang kinabuhi, mao kini maghimo makahimo kita sa pagpugong sa tanan nga mga dautan nga mga mga sa tanan nga mga tentasyon nga maabot sa tuang kinabuhi. So number 3 gingon. So katulad gingon, powers comes through prayer and praises. So ikapat na dito, no? Powers comes through prayer and praises. So nga pinaagi di sa mga pagdayeg adunay gahom nga atong madawat. So manay giingon nga dili lang sa pag-discuss sa tuang so kani atong praise and worship. So aduna kanay gahom nga madawat sa matag usa ka nato. No? Naingon dira sa Buhat 16:25, 26 nagingon ang pulong sa Dios, no? Ningon siya. Sa hapit na sa tungang gabi si Pablo ug si Silas nagampo o nag-awit sa mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ubang mga bilanggo ug unya sa kalit mihinay o milinog o kusog, no? Nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan nga naabli ang tanang pultahan o nangatangtang ang kadina sa tanang bilanggo. So mao nitong si Silas ug si Pablo nga nabilanggo. So diha sa ilang mga pagdayeg, so klaro kayo no, diha sa ilang mga pagdayeg aduna gayoy gahom nga moriles, no? Sa ilang man tong pagdayeg, no? Kay gidawat pa nila sa Ginoong Hesus silang kinabuhi, aduna man na Ginoo silang kinabuhi. So pinaagi sila mga pagdayeg nga gikan sa Dios, adunay gahom nga ni-release, no? Nga mga katingalahan, no? Nga mga butang nga ni-release nga gahom diha sa ilahang kinabuhi. So mga kaigsunan kung andan kita, no, nga mamang sinugtanon sa tuang kinabuhi, makakaon gayud kita og mga maayong abot dinhi sa yuta. So dinhi sa kalibutan. Nasamtang nagkinabuhi pa kita dinhi sa kalibutan. So wala gayud kalisod, wala gayud ingon nga malisod kini, no? Dili kita makaingon nga malisod kini nga kinabuhi no? So ang anak sa Dios, no, wala gayud malisod. Wa ba nato na? Nag-isod ba ta? Ha? Okay. So, wala gigit kita kulangi, no? Sa atong buhay nga Diyos. Wala ba ta kulangi? Basig nag-question ta, paita, man ka na buhay, pero nira makuinani. So, dili gyud no? Ato gayod, no? Daigon ang atong buhay nga Diyos. Ato gayod, daigon na si Jesus Christ. Always sa tuwang kinabuhi. Kaya ang tanan gayod, iya gayod, gi-provide sa tuwang kinabuhi. Ang tanan na to nga mga panginahanglanon. So wala gayud kita niya kulagi. No? Ang ningon po diri sa ikaupat.